Mayong adlaw mga ka-dear friends, kininaw sa amin yung ubos nga lagad nga si Papa Joe. Totoo tang wa makahatag ninyo og bagong istorya. And I'm sure excited mo nga makadungog na sad ani atong istorya. Nga pinada sa usa sa ato ang magtatampo nga si Jill. Kung sa may sud ining iyahang suwat atong paminahon karon taon. So pasensya na again sa mga kaigsunan nato nga naghuwat nga wa ta makahatag og bagong istorya. Tungod kay uso mga trangkaso karon so muna nga giawhag na kuan tanan to be safe. Yan, pahuway ayo pag-abuso sa lawas, unya kaon og mga healthy nga mga pagkaon, nya exercise and of course paminaw sa to ang YouTube channel para ma-relaxad mo ug makakuha sa mong mga ideas, leksyon or inspirasyon sa kinabuhi. Sa atong mga kaigsunan diha, please subscribe kung bago pa lang mo sa atong channel. I-click lang ang notification button sad para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong ipadangat diha kaninyo. Sa mga nangita sa daan atong mga istorya, naasad ta. Of course, sa Katabi with Ate Gems, kauban ni Ate Gems sad. Subscribe and click din notification button. Ug nasa ta sa Spotify. I-search lang ninyo ang Dear Papa Joe Podcast. So dito maglangay ha. But before that, kung kamo mismo ginahan mo nga mopada sa inyong suwatampo, isend lang na ninyo sa papajoesuperb@gmail.com or check the video description below kung asa nga email ad ninyo ipada ang inyong istorya. Dito maglangay o ganyan na ang istorya ni Jill. Mga istorya sa kinabuhi sa atong mga kaigsuonan nga naghatag og inspirasyon, leksyon ug gugma diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Ang atong suwatampo karon kay naguluhan og first date. There's always two sides nga atong paminahon sa matag istorya. Tama? Ug mao kini ang istorya ni Jill. Dear Papa Joe, kumusta? Mayang adlaw nimo labi na sa tanan nga nagtan-aw nimo karon. Di lang nako padugayon ang akong intro, magpaila-ila ko ninyo sa akong kaugalingon. Ako di ay si Jill, the wife of the previous sender nga si Bong. Nagsuot ko no Papa Joe para madungog pod ang akong side sa story. See, my husband, Bong, he is very kind, gentle, sweet, humble, and responsible. Name it all, mao na siya. Ingon ana kabuutan ng akong bana, and I was very lucky or blessed sa tanan nga mga babae diri pa siya nako nahigugma. Bong was kind enough that he even skipped so many details sa moang story para matabunan lang pod kung unsa ko nga klase nga pagkatao. Kumbaga, he skipped the exciting part. Tanan niyang gipangsuwat, party sa akong pagkababay, were all sugar-coated. Puros maayo. Gisalangan niya ang akong bad side. Nasabtan naman po na ako siya tungod sa iyahang love diri kanako. Gusto niya nga nindot ko pirmi nga madunggan sa mga katawhan. Pero dunay sayop. Kay og sa in English pa, I am not the kind of woman you think I am. Dun ako'y bad side. Og nasayot si Bong niya na, pero bisan pa gidawat ra gyapon ko niya. Labi na sa mga panahon nga wa na ko'y kadaganan og nagkinahanglan ko niya. Para masabtan sa tanan akong sugdan ang istorya niya itong gidala nako si Bong sa Manila. Kauban mis trabaho og Pinoy anan, pero samtang siya nagpatay-patay siyang lawas sa bugat nga trabaho sa bugasan, ako mura og Disney princess. Tungod kay ang anak sa mong amo nga si Girlie nahimo na kong amiga and later on nahimo na kong best friend. Ganahan si Girlie magikuyog nako. Kung walay klase dapat unta mo duty ko sa tindahan pero di na ka na mitabo kay si Girlie na ang masunod. Iya kong pa sakon silang balay sa 3rd floor ug adto ko niya patambayon sa iyahang kwarto para mananaw mi og movie, magplay og mag-computer games o mga computer games, mangaon og lami nga mga pagkaon ug uban pa. Batiyon ko kaluoy og konsensya sa akong mga kauban sa tindahan nga gipaningot sa kainit sa panahon. Samtang sigig hakot sa mga sinakumbugas ug mga feeds, mao nga kung makalugar ko akong dad-an sa tindahan og mga pagkaon nga leftovers namo ni Girlie. Bong, pang snack sa diao, gidad-an ti kag sobra namo ni Girlie nga tuna sandwich. Matod ko pa ngadto kang Bong. Ang iyang lawas nagsinaw-sinaw pa sa singot kay basta maghakot sila og sinakong bugas, maghukas naman siya sa t-shirt.
Gibutang ni Bong ang sako nga gipas-an unya ni pahiyom nga nitubag diri kanako og nitanaw nga ningon nga maraming salamat naman at naalala mo pa ako. Tubag pa niya nga nakasmile gihapon. Sa badiyoy tagalog ka nga bisdak man kay ka. Tubag ko pa unya ni katawa. Nakita na ko anay ming duha Papa Joe. Giyatag na ko ang dala na kong labakara para itrapo niya siyang basa nga lawas. Ang gidawat po ni Bong, pagkahuman niya trapos iyang lawas, gisuot niya ang iyang t-shirt. Gikaw ni Bong ang tuna sandwich o niya pagkahuman, niinom og tubig. Dayon na nanghid na siya nako, nga mopadayon na siya sa iyang trabaho. Paglingin ako sa dili layo sa mong nahimutangan, diya si girlie nga nagtanaw na mong duha ni Bong. Nisin niya siya nga paduulon ko nga to niya. Wow, kaswerte ni Bong, oy pinangga kay nimo. Matod pa ni girlie sa Tagalog nga sultian Papa Joe. Pero ako na bisayon din ni sa akong suwat Papa Joe. Hoy friend raman sa ni Bong. Syempre ako siyang panggaon kay gawas nga kapoy kay iyang trabaho, pareho mig lugar nga gikanan, dungan mig dagko nya close kay midaanan na niya sa una pa. Tubag ko pa. Nganong defensive man kay ka Jill, ningon gani kog sana all lahi kay kagunahuna diya oy. So may daotan na mahimuog ka mo ni Bong nga bagay man mo, gwapo siya niya. Gwapa ka. Matod pa ni girlie o gipunan pa niya gingon nga kung wala pa lang ko'y Anton, ako ni panguyaban na si Bong. Matod pa ni girlie. It's a metaphor lang ang iyahang pag-ingon nga panguyaban niya si Bong. Of course, disente siya nga pagkababae. Iyang gipasabot siguro nga siya nalay mubuhat og move para mapansin siya ni Bong. Sa laing bahin, ang Anton nga gipasabot ni girlie mao ang classmate niya nga lalaki nga mo'y pinaka-bright sa ilahang classroom. Scholar si Anton kay utukan, pero mo lagi na. Sama na mo ni Bong, pobre pod og kagikan. Ang nakinindot sa mo ang mga amo kay purti ka maayog batasan. Nasortian lang yun mi nga nakaamo mi og sama nila. Mao na si girlie naliwat pod sa iyang mga ginikanan nga dili mata pobre. Nako yung kuno ni mo Jill ha, sekreto lang nato ni ha. Matod pa ni girlie dalang hunghong nako nga crush ko niya si Bong. Nakafeel ko kakuyaw sa ko ang nadungog nga crush niya si Bong. Kanong makrush man ka anang Bong nga kaitom man kay ana? Yan nanimaho pa ng singot niya. Wa pa siya pamilya, walay pinag-aralan. Matod ko pa niya. Actually kadalitok na ko sa bating mga Pong against kang Bong kay ako'y masakitan. Gituyo ram gito nako og saway si Bong para ma-turn off siya. Kay bawo ko Jill, ganang kang Bong, ay kabalaka kay di na ko nailugon si Bong ni Muoy, na ako'y Anton, matod pa niya. Sukar pa niya itong mga bata pa mi dito sa lugar nga among nadak-an kay ganahan na kayo ko ni Bong. Mao ganito hinungdan nga sa adlaw sa ako ang pagbalik sa amo gikan sa Manila para bisitaon ako akong mga ginikanan, dunay nakasulti na ako nga gikukod siya ni Mr. Bugoy. Naguwan man to ni adto, pero wa na ko pa nung balinga. Akong giapa sila, si Mr. Bugoy og Bong nga naginugdanay. Gusto na ko siya nga i-save. Ug tuod man, na-save gyud nako siya. Di na ko mahinumduman kanus ang nagsugod og turok sa kong kasing-kasing ang akong feelings ngadto ni Bong. Yes, Papa Joe, sayo na Ginoo nga love kay nako siya. Ever since, I don't know when. All I know nga nagsugod niya itong mga bata pa mi. Niya itong wala pa ko nag-eskwela sa Manila. Niya itong mga panahon nga yagit pa kay kugnaong. Niya itong panahon nga nagkabulingit pa o naglaroy-laroy sa kadalanan sa among lugar. Pero abi ninyo, dihang naabot na kog Manila, naka-eskwela ko, nakaamiga mi ni girlie nga anak o kwartahan, feeling na pod na ako nga pareho na pod ko ni girlie. Trying hard to be like her, to act like her, and dress like her. Nahimo kong social climber, nga mismo si Bong, akong gikauwaw. Yes, mahal na ako si Bong. Pero di na ko'y kalimod sa kong kagalingon nga gikaulaw na ako siya tungod kay lahi siya nako. Feeling nako na ako sa taas samtang siya naagyapon sa ubos. Mo na'y rason nga kung makigpanuroy siya na kog mall or manimba madomingo mobalibad ko pirmi. Pero bawion naman pod nako kung anha lang mi sa among palibot. Sama sa mga on migbalot sa kanto, mag-ice cream mi or mamalit mi og mga hilaw nga mangga. Og bagoong den dadon na mo sa atop ug adto na mo kaunon. Mahappy na lang pud ko makita kang Bong nga happy nga magkauban ming duha. Kay bawo naman guguna na siya gusto nako pero wa lang gyud niya masulti. Kutob ra si Bong sa tan-aw pero dihay kausa nga birthday to nako gi-surprise ko niya adto sa akong school. Nagdala siya flowers og teddy bear.
Kuyog na ko kung mga barkada, mga lalaki ug babae ug padung na mimugawa sa among school. Sa gawa sa gate nakita na nako si Bong nga nagbarog, nagbitbit og flowers ug teddy bear. Niagi mi sa akong mga barkada siyang tungod. Nagkasugat ang among mga mata pero ambot ba for some reasons wa nako siya tagda. Nagpa-pretend ko nga wa mi o wa ko kailan niya. Jill, kailan mo ng laki nga nagdag flowers? Pangutana pa sa kabarkada nako. Aha, dili mami kaila ana, ambot kung kinsa na siya basig nala na siya laingyat nga girl. Paghimakap pa nako, murag ko si Peter nga gidinay si Jesus that time, Papa Joe. Paguli na ako sa tindahan gabi na, nakita na ko si Bong nga nagbarog sa daan. Iyang gitagbo, abi na masuko siya nako pero kabaliktaran nagyapon, Papa Joe. Sorry kay Jill nga niadto ko sa school. Uwawan ako Naunsam sa ko ato nga tungod sa akong pagdali-dali wa naman lang gani ko kailis og limpyong t-shirt. Nadiretso naman ako sa dagan og nag-apas ko nga makapalit og sales nga buwak sa merkado. Grabe si Bong, Papa Joe. Siya pa ang nangayog pasaylo nako. Bong, ayaw pa ngayog pasaylo nako Ako dapat ang mangayog sorry nimo nga wati ka matagad ganiya sa school. Don't worry, mubawi ko. Wata ko diya kalibrihan ti kag fishbowl og balot. Mag-celebrate ta, okay? Matod pa nako niya para makabawi sa akong sala niya. Nangaw na mig fishbowl og tempura ibabaw sa top. Akong gitan-aw si Bong nga hilom kaayo nga naghangad sa langit. I knew him so much. Nakaila na kay ko niya pero nagpakabutalan ko ug nagpa-pretend nga dili aware sa iyang feelings diri nako. Pag-ugma kay Sunday man na malit kog t-shirt nga bench nga maigo kang Bong. Ako siya nga tagan og bagong t-shirt isip regalo na pud nako niya. Kay nagsingabot naman sad ang Pasko. Abli dayon na Bong, isukod ko maigo ba? Nako pa nga excited kayo. Giablihan ni Bong ang paper bag ug diyang nakita niya ang bench nga t-shirt, nihayag ang iyang dagway nga murag nakita og usa ka butang nga murag usa ka precious. Di ra bagyud kay ordinary ra gyud to nga sale, pagani to nga t-shirt, Papa Joe. Mao man pud na nga ako ma-afford sa akong sweldo niadto. Ang ngayon kakuha ni Jill, pangutana pa niya nako. Siyempre, mubagay na nimo sa imong skin tone. Isuot na ha, karong Sabado sa atong Christmas party. Matod pa nako niya. Yes, mao giti plano nako nga magsuot pud in town siya og arang-arang kay kadto ra ba sa hotel ra ba i-held ang Christmas party sa among trabahoan. Mahadlok bi ako moadtuan ng hotel, Jill. Kung ako'y pabuton, may parin lang diri sa balay unta ang party. Mauwaw kay kumutunob anang sino kanilang asawag. Matod pa ni Bong. Ay sus, ay kawaoy mo na gusto nila ni Sir ug Ma'am nga makasuway po tag hotel sa iyahang pag-celebrate o sa ilang pag-celebrate sa Christmas party. Hasta ang mga trabahante sa kausas-usa ka tuig good, tubag ko pa. Ug tuod man pag-abot sa adlaw nga Sabado, gisuot ni Bong ang hinatag na akong t-shirt niya. Mo the first time nga nakita na ko siya nga postura kaayo. Nagkasunis og itom, unya nagsapatos dayon naggel sa iyahang buhok. Wow, kagwapo mura magspiulo Pascual. Nako pa niya dihang nanakay na mi og sakyanan sa mong amo. Sila si Bong, akong tiya, og tiyo, kay sa multicab sila ni sakay samtang ako kauban si Girlie sa SUV sa iyahang mama ug papa. Diha na misul sa function room sa hotel. Sila si Bong ug ubang mga trabahante behave kay nga naglingkod sa usa ka table nga halos di na mulihok. Kasagaran nila mga taga-probinsya nga kadto pagyud nakasud og hotel in town. Muduol ta kanila para mo-join sa ilang grupo pero nangabot ang mga bisita ni Girlie nga mga classmate niya sa private school nga iyahang giskwelahan. Diha si Anton ug nakini kauban nga insikon nga lalaki nga ang pamurma murag K-pop ang dating. Dato kayo tan-awon kay puti ug hamis kaayo ug kutis. Jill, ilaila mo si Ching, transferi sa mong school, half Korean ug half Pinoy ni siya. Matod pa ni Girlie nako. Wano kaduol sa grupo nila ni Bong kay natrap na ko sa mga sosyalan nga friends ni Girlie. Pero may nakumasakpan si Bong nga magpasiklap og tan-aw diri sa among table ug kailan na kay ko niya nga murag wa na niya gikalipay nga duna ko'y kaistoryang lalaki nga puwerteng gwapuha. Fast forward, nahuman na ang Pasko, Papa Joe. Buwan ka to sa Abril. Ting graduate na pud ug wa ko na-expect nga imbitahon ko ni Bong para mo attend siyang graduation. Nasyak ko. Kay wow, yung kasayuran nga ni eskwela di ay si Bong og elementarya. Sa tinud lang buntag ang akong graduation og hapon ang kang Bong. Kung gustuhon gyud nako nga mo-attend, pwede man gyud kayo kay mahuman na mi ataw nga time. Unya dol ra man sa bangyang school sa among school.
Pero ambot ba nga murag mauwaw man ko nga mukuyog niya labi na nga dako na siya edad. Unya mao pay pag-graduate sa elementarya. Moto nga nibalibad ko ug ako siyang giingnan nga dungan ang among graduation. Grabe akong konsensya niya itong higayuna, labi na nga nibawan ako nga wadi ay siya mo paso. Nakailako sa akong konsensya. Kung niyaten palang unta ko mo paso unta siya. Pero kay nibalibad ko, wa na lang po siya ni paso. Kabad na ako eh. Unsa kong klase nga pagkaamiga. Daga na kayo sala nga ito kambong. Kaila ko niya nga bright siya. Dili siya bugo, nga di makasabot nga murag ikauwaw na ako siya. Pero wag yung bisang gamay nga nagpakita o kasuko si Bong na ako. Hinoon, ni samot siya kabuutan din ako. Hangtod niabot ang time nga nagkabuwag-buwag nami kay namalhin na sila puyo si Girlie o giyan tibok pamilya sa Amerika. Akong tiya og tiyo mo'y gibinlan sa apartment nila ni Girlie, balik kay kami gihimo nga caretaker para dunay makatiman silang balay. In kaso og muli sila og Pilipinas. Ang luoy kayo mao ngubang trabahante sama kang Bong nga walay laing gisaligan kundi mao lang ang tindahan. Padayon ang among communication ni Girlie bisag tuwa siya sa Amerika. Jill, bantay akong uyab di ha. Kay makita niya naglain. Matod pa ni Girlie diyang nanawag siya na ako. Oh sure, akong bantayan si Anton. Tubag ko pa. Dili si Anton uy, buwag na mi ato niya. Si Ching na akong uyab karon uy. Natukan ko sa kong nadunggan nga si Ching na ang uyab ni Girlie. Si Ching mo'y akong ideal man o ideal husband, Papa Joe. College namin ni Ching, pareho mag-school nga giskwelahan. Feeling leisure na pud kay ko sa famous university nga nag-eskwela. O sa akong eskwelahan, kay gigastuan man ko sa parents ni Jill. O sa kadlaw niya to sa among school nga akong gipangita si Ching kay niabot ang package ni Jill para niya. Nakita na ko si Ching sa engineering department. Ching, nakay-package gikan kang Jill. Matid ko pa niya. Dungan sa pag-smile ug tamis kayo dalang pa-cute-cute ug pa-demure-demure pa niya nga to Papa Joe. Gidawat ni Ching ang package o niya nananghin ko nga mobalik na sa school o sa akong klase. Wait lang Jill, tawag pa ni Ching nako. Paglingin ako ang mga mata sa chinito nga si Ching nisugat nako. Cute kayo siya nga nawala ang iyang mata pag-smile. Pwede ka ma-invite og dinner o niya after class? Pangutana pa ni Ching nako. It was not a request but a command. Command nga di na ko pwedeng balibaran, Papa Joe. Nitando ko sa invitation nga makig-dinner date. Of course, date naman gyud to ang matawag. Wa na ko nisud sa akong last nga klase para mupauli aron napakoy enough time nga mangarte. Gipangandaman gyud nako ang first date namo ni Ching. Makita nako kang Ching ang sincerity, ang care ug love niya sa una namong date. O kini nagpadayon sa sunod namong panagkita. Yes, Papa Joe, sa sige kuig na mo ni Ching sa gawas nga mangaon, mag-hangout, magmoling, mananaw, miksini o guban pa. Though, sikrito lang gawa mi ni Angkon nga kami gyud. Kay sa school, daghan na kay bawo nga mga common friends namo nga sila pagyapon ni Girlie, ang uyab. Ang mga parents ni Ching, si Girlie, ang ilang nahibawan nga iyang uyab. Subali ako anino lang. Pero okay ra nako kay proud ko nga magkakuyog mi ni Ching. Kumbaga, taas no ko nga magsakay-sakay siyang kotse. Makingon gyud ko nga, this is it. This is the kind of life I dreamed of. Pero malagi na, di na ko makatutok og storya kang Girlie kung mag-video call me. Kay maayo kay siya nako. Gipapuyo mi sa ilang apartment. Gigastuan ko pag-eskwela siyang parents. Gitreat ko ni Girlie nga iyang sister pero unsa gibawas nako niya. Ako ang iyang gisaligan pero ako ang niahas niya, Papa Joe. Third year college na ko niya to din na-discoveryan na ako nga buntis ko sa among kinuwat-kawat nga nila paay sa leyon o karnero ni Ching. Ingon siya na ako nga mao na daw to ang saktong time nga musulti na mi sa mga ginikanan sa among relasyon. Nahadlo kay ko. Kumusulti siya sa iyang parents makaibaw si Girlie. Unsa naman lang. Unsa may tabo nako, masakitan ang akong best friend. Masuko siya nako og imaldisyon ko niya. Mo na naasa kung unahuna. Wa na ko nag-online para di makakontak si Girlie nako kay sure na ko nakaibaw na siya sa bati kay balita sa among sa kamatuuran nga usa ko kabitin nga nagtraidor sa among friendship. Doon ay mga missed call si Girlie sa akong cellphone pero akong gibaliwala kay wa na ko inaw nga ikatubang niya. Yes, nakalikay ko sa confrontation ni Girlie pero sa iyang mga ginikanan wala, Papa Joe. Ang parents ni Girlie dito nanawag sa kuntiya. Wa na sila makikstorya nako. Igo na sila nanawag para isulti nga
papahawaon nami sa ilang apartment. O syempre, di na sila muhatag nako sa akong pagpa-eskwela. Hinoon dili naman po kumutiwa sa eskwela, niundang pa ko o niundang nako pagkaibawan nako nga mabdus ko. Pero nga ako nang gulaan silang tiya o tiyo nga mga tiguang nga nadamay sa akong kabuang. Tiya, tiyo, pasaylo ako ninyo. Ako gyud nakaingon ani nga nawad-an mo kapuy-an. Matod ko pa nila samtang naghilak. Aw, ayaw mi guna na kay dugay na pud mi gustong muli sa probinsya. Gipaabot ra kanamo nga mahumanjil. Pero kay motipo naman ka ni Ching, mupauli na mi sa bukid. Usaray among matambag nimo nga tarungan nimo kinabuhi. Dako na ka, bright ka. Nakaila siguro ka kung unsay sayop ug unsay sakto. Di pa ulahi ang mga ikagpasaylo kang girly. Dako kay kagatraso niya o silang tibuok pamilya. Mao ni ang tubag nila nako unya ni pauli sila og probinsya. Samtang ako ni tipon sa pamilya ni Ching. Ang wala ko damaha nga imbis paraiso nga ako maamtan kay lagi natuman na nga akong ambisyon sa kinabuhi nga mabilong sa kasosyal nga pamilya. Pero kabaliktaran nga ako na sinati silang Ching kay dili paraiso kundi impyerno. Pinoy ang papa ni Ching o Koreana ang mama. Ang iyang Korean nga mama puwerteng maldita. Siya gyud ang main character nga nag-torture nako sa ilang balay. Mabdos na ko, dako na kong tiyan, pero iya kong singkasingkaan kay dapat kuno ang babae magpakailawom sa pamilya sa lalaki. Kaya mao daw na ang estilo sa mga Koreano. Mao kani ang importante. Ang mauyunan sa imong ugangan. Ug dili daog-daogo jud ka. Ug mao nay akong na-experience. Sigurely ang ilang nauyunan kay dato og nabilong sa maayong pamilya. Samtang ako, nakibaw sila kung di ko gikan. Gipunan pa sa bati na akong record nga, giahas na ako ang kagalingong best friend. Di gyud kuno ko masaligan. Dako na akong tiyan, Papa Joe, pero tanang trabaho sa ilaha ako. Okay naman po din noon kay anad naman ko og kalisod. Masakit lang ang mga pung nila diri kanako. Hurot na ang akong moral. Kada adlaw panugdungugon ko og sakit nga istorya sa iyahang mama. Ang papa ni Ching og si Ching kay okay na nako. Ang iyang mama ang nag-torture nako taman. Pero giantos na ako ang tanan kay lagi ako manggisudlan. Abi na ko mauyunan ra ko og makapanganak nako kay naama siya apo pero wa lang gyapon. Mutagad siya sa akong anak pero sa ako dili. Okay na. Ako ra gyapon giantos kay kasal nami si Ching niadto. Wa na ko iskapo, puslan man nga nabasa di maligo na lang. Pero di ang hangtod si Ching na usab na pod og tinagdan niya diri nako. Di nako makaantos. At first, akong kipasensyahan kay akong na-realize nga gaba ang niabot nako tungod kay giilog nako siya sa akong best friend. Humagog panganak kay nanambok nako Papa Joe. Unya sige na lang kog kaon. Dayon pirmi kapoy akong lawas. Mao nga makatug ko sa ilang sopa. Mao'y maabtan ni Ching nga magsigil lang kog higda sa sopa. Sus, nagligid-ligid na sang baboy. Mao'y ako nadunggan gikan sa baba mismo ni Ching. Abis siguro niyang natug ko pero nakadungog ko. Igo na lang kapag to ang ako mga luha. Sukat sa pagpanganak nako si Sarian unya nanambok og taman kay wala na muhagwa ang leon sa karniro. Di na gani mudug si Ching nako. Giluod na siya nako. Mao na ka niyang baw sa akong gibuhat kang bong. Nabawsan ko pinaagi ni Ching. Mao na ni ang karma sa akong bating binuhatan. Padayon ang torture both verbally and emotionally. Ang sakit lang kay silang duha na siyang mama o si Ching ang nagbuhat. Ang nagpabilin nga maayo na ako kay ang papa na lang yun. Usa ka gabi niya na samtang naghigda ako nga nagpiyong pero nagtuwa ko mga luha nakarealize ko nga di na ko makaantos. Mubiya na ko sa kalbaryo nga akong gipuy-an. Nilayas ko silang Ching dala na ako akong anak. Pila ka adlaw na ko nga nagpuyo sa akong igsuon o kibaw si Ching asa ko pero wa ko niya pangitaa. Ching just gave up easily on me hasta sa among anak. Naningkamot ko nga makabangon. Ni-join kog online business sa akong igsuon na maligya mi og sabon nga pampaputi. Og tungod kay pobre po ako igsuon ni tipon pagyud mi sa akong anak, kulangan mi kaon. Diha ko inanay nga ni lose weight kay napuno sa problema, wa pay kwarta, walay kaon, di makabasta-basta palit og soft drinks kay unahon na lang gyud ang vitamins sa akong anak Papa Joe. Bisan og kuwang pero ni-survive gihapon mi sa akong anak. Laban lang matud pa nila. Pero saan ako paglaban o kung lawas na nimo ang mo give up?
Nasulti ko ni Papa Joe tungod kay sa pipila ka adlaw nga nilabay na ako'y nabantayan sa kong lawas nga mga sintomas nga akong gipamati. Abi na nagbunga lang sa pagka-stress o kawadon. Pero diyang di nagyud na ako magwanta, nagpakonsulta ko sa doktor. Ug dito ako nibawaan nga na ako'y sakit. Usa ka sakit nga nila pa way kaayuhan. Breast cancer nga stage 2 ang akong sakit. Mamatay na ko, Dok. Pilan lang ko katuig mabuhi. Nagtutupang ko mga luha nga nangutana sa doktor, Papa Joe. Ang tubag sa doktor nga, depende kung magpatambal ko. Chemotherapy, radiation, mga tambal, asam ko kwarta. Mas unahon pa na ako ang pagkaon sa akong anak kaysa magpatambal ko. Gustuhon man na ako nga mabuhi pero wako'y kwarta nga ikapatambal. Game na lang akong mga elbar, Papa Joe. Samtang padayon sa pagpaninda. Hugot na akong desisyon nga dili na magpatambal. Ako lang pabuton og kanus ako kutob. Gibilin ako sa akong igsuon ng akong anak kung mamatay na ko. Siya ang manginahan. Nalipay na lang po ko nga ni-promise siya nga di niya pasagdan ang akong anak. Padayon ko pagigbugno sa hagit sa kinabuhi ug nabantayan na pod nako nga inanay nga pagka-deteriorate sa akong lawas ug mas daghan pa mga sintomas ang akong gipamati. Tao lang ko ug dili ko robot nga di mahadlok mamatay. Pero kung oras na gyud nako, mao na gyud ni. Di ba, Papa Joe? Usa ka adlaw niya to dihay friend request nako sa Facebook. Si Bong ang akong childhood friend. Nag-PM si Bong nako. Iyang gingnan nga nakaila pa ba kuno ko niya. Guwapa kuno kay ko sa akong profile pic. Old picture na Bong oy. Bati na kay kunaong ron. Tubag ko pa nga to niya. Ako pa siyang gisindan og latest picture nako, Papa Joe, pero wa siya ma-turn off. Instead, nanawag pa siya nako, then later on he said nga I love you. Si Bong na siguro ang nailan nga very pure. Walang halong kaplastikan. Very honest, very kind. O kayang love na ako, Papa Joe, sama kadako sa kalibutan. Napag yun ingon ana, no? Siyang offer na ako nga iya kong kuhaon kami sa kong anak, iya ko nung patambalan sa Cebu. At first, nag-alangan ko kay basin og matawag ko nga nikapit sa patalim or manggagamitay. Abi kay masakiton ako og nagkalisod-lisod. Unya siya successful na. Dato naman daw si Bong. Mo'y sulti sa ako ang igsuon. Ayan na kuno na Agil, oy, ang akong pagkuha nimo dili man pasabot nga ana nga kita na. Yes, ang kuno nako nga mahal ti ka pero di na ko ipugos ang akong issue diya nimo nga mahimong kita. Ang first priority nato mao nga matambalan ka. Unya mag-istorya sa tuang status. Unya na ng love, unahon nato na imong health. Matod pa sa buutan kayo nga si Bong, Papa Joe. Pila na may istorya, gikuha mi ni Bong o ni kuyog mi niya sa Cebu. Una niyang gibuhat mo ang iya kong gidala sa usa ka espesyalista sa akong sakit. Ni undergo ko chemotherapy and after pila ka session, nangalagas ang akong mga buhok. Upaw na ko, bati na kay kong naong. Pero si Bong, para niya ako gihapon ang pinakagwapang babae sa tibok kalibutan. Kipaskwela ni Bong ang anak. Giatiman ko niya o gipapuyo sa iyahang balay sa probinsya nga napalibutan o kakahuyan. Ang environment may usa sa factor nga inanay ko nga naka-recover. Plus, peaceful nga pagpuyo, stress-free. Mo na mga rason nga hangtod karon. Padayon ko nga nakigbugno sa ako ang sakit. Di mawala ang cancer cells sa atong lawas pero makontrol og sa tabang sa mga medisina o sa mga tao nga nagpangga kanato. Last Valentine's Day, medyo gitubuan akong buhok ug baskog-baskog na pud ang akong lawas. Enough nga makahagad kog date ni Bong. Mag-date Bong na, kanang real date gyud. Kanang dili ra kutob sa atop ta mga og fishbowl ug balot. Matud ko pa niya, Papa Joe. Nakita gyud nako nga namuha ang mga mata ni Bong. Tunay mga luha nga gustong mo agas. Pero ako, ang akong mga mata, lubog na kaayo kay napuno na sa mga luha. Wala lang. Nakahilak lang ko kay di ko makatuo sa kaayo sa Ginoo diri nako. Bisan pa og daotan ang akong pagkatao sa akong gibuhat sa una pero gibinlan gyapon ko niya og usa ka tawo nga matinud-anon. Way paglubad ang gugma ni Bong. Gikan sa una hangtod karon. Daghang salamat kay Papa Joe sa imong pagbasa sa akong suwat ug sa suwat ni Bong. Samtang naminaw ko sa iyang story nakaingon ko niya nga kadaghan ba nimo gisalangan uy. Ako, magsuwat ko ni Papa Joy. Akong isulti tanan ang bati na kong binuhatan diya nimo. Basin maupod niya ang usas pamaagi nga mapasaylo ko ni girly. Who knows?
makabot niya kining akong istorya. Girly, kung nakadungog ka man ini, gibasulan nako ang tanan. Mahal kayo tika, hinaot pa nga, mapasaylog ko nimo. Daghang salamat, Papa Joe, imong magtatampo, Jill. Mga istorya sa kinabuhi, sa atong mga kaiksuonan nga naghatag og inspirasyon, leksyon ug gugma diri lang sa Dear Papa Joe Stories.